Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ihalad kining santos nga misa alang sa atong mga katuyuan ug intensyon, iampo nato atong mga pamilya, higala ug ang tanan gisaaran ta sa atong mga pag-ampo para usab sa mga intensyon sa mga pilgrims o mga devoto si Senior Santo Niño galang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa purgatorio. Maigsuon itong mga sala, aron maandam itong mga sala, aron maandam kita lang sa pagsaulo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tananan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas sa dako iyamot sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ukadait sa iyang mga tao, inisayot ka, Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos Amahan, magkakalawag sa kanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadari kami kanimo, tubo sa imo, himaya. Ginoong Hesukristo, ugtungan sa Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, ikaw nagawag sa salat sa kalikutan, aluy kami. Ikaw nagalimus sa loob sa Amahan, nawag ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing-alangdong, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, ihat sa himala, sa Diyos Amahan. Amen, Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, mandui ang amo mga buhat
aron makapahimuot kanimo. Ug himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta unahan sa Hordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiop nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inigkating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Ginoo ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo, kini ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo, ug makapalandong sa iyang templo. Nagatuwa ko
nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta ang Ginoo uban sa kaiso. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoong mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Mga igsuon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga uyunan ninyong tanan ang inyong gisulti aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna ug tumong. Kay gibalitian ako sa pipila kasakop sa panimalay ni Chloe, nga kamo nagbingkil-bingkil. Ang buot kong ipasabot, mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa moingon, dapig ako ni Pablo. Ang usa-usab moingon, dapig ako ni Apollo. Ug may nag-ingon, dapig ako ni Pedro. Ug adunay nag-ingon, dapig ako ni Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa cross tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Dili ginamit ang mga pulong nga lisod sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto puyo sa Capernaum o sa kalungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neptali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaías, yuta sa Zabulon ug yuta sa Neptali, agianan padulong sa dagat tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudeyo. Ang mga tawo nga nagpuyo sa kangitngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad niadto si Jesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala,
kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat. Si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres nga namukot. Si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudloan ko kamo sa pagpanagat og mga tawo." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Dito sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nagpuna sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Si Jesus misuroy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinaguga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo siya sa mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong hapon mga igsoon ko diha ni Kristo. So mga igsoon kita ana-ana sa ika-tulo nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Kinsabay ni simba diri katong niaging December 25 taas kuno ang kamot bipalihog. Nakasimba pag Pasko, no? Ang mga kolektura ay mga absent. Wa man mo ni taas og kamot. So kung nakahinumdum pa ta sa mga pagbasa ni atong niaging Pasko mga igsuon, ang atong unang pagbasa karon same sa first reading ni atong unang ni atong Pasko. Kung sa gisulti sa atong first reading karon, ingon si propeta Isaías, ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag, ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Ang pangutana mga igsuon, kinsa maning kahayag nga giingon ni propeta Isaías sa atong unang pagbasa? Walay lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo nga nataw, gihandom nato ang pagkataw niadtong December 25 ug niadtong niaging Domingo atong gisaulog ang unsa man iyang pagkabata diha sa larawan ni Senyor Santo Niño. So ang kahayag walay lain kundi si Jesus mismo, ang Dios nga nahimong tao nga mianhi sa kalibutan, nga nagdanag kanato aron mapildi ang kangit-ngit sa kamatayon ug sa sala. Ug sa atong ebanghelyo nadungog nato nga pagkahuman gidakop si Juan nga magbubunyag, si Jesus mibiya sa Nazaret ug miadto sa Galilea, mipuyo siya sa Capernaum ug kining mga lugara duol sa yuta nga gitawag og Zebulon ug Neptali. Ug kay gidakop naman si Juan nga magbubunyag, bot pasabot humana na ang assignment ni Juan. Ug unsa gani ang assignment ni Juan? Ang pag-andam sa dalan para sa pag-abot sa Ginoo. So pagdakop ni Juan, humana siya sa iyang trabaho. Ug mo na si Jesus nagsugod na sad sa iyang gitawag natong public ministry. Sa iyang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, pagsangyaw mahitungod sa gingharian sa Dios. O kining mga lugar mga igsoon, ang Zebulon o Neptali, gitawag kinig Galilee of the Gentiles, ang Galilea sa mga Hintil or sa mga dili Hudeo. Ug mao na para sa mga Hudeo, ang mga tao nga nagpuyo diri, nagpuyo sila sa kangit-ngit, nagpuyo sila sa sala, nagpuyo sila sa kamatayon, nganuman para nila sila lang ang pinili sa Dios nga katawhan. Exclusive lamang para kanila ang kaluwasan, no? So kung dili ka parte sa gitawag og Israel, the chosen people of God, pareho nato mga Pilipino, dili man ta mga Hudiyo, para nila kita nagpuyo pata sa kangit-ngit. Tungod niini, klaro kaayo kung anong didto nagsugod si Jesus sa iyang public ministry sa Galilea sa mga Hintil, nganuman kay siya man ang katumanan sa propesiya ni propeta Isaías
nga kahayag nga mudanag sa mga tao nga naglakaw sa kangitngit. Si Jesus mao ang matuod nga kahayag nga mupildi sa kangitngit. So ang pangutana karon mga igsuon kay kita dili man ta mga Hudiyo, no? Unsa man ta nagpuyo pa ta sa kangitngit or sa kahayag? Taas kuno ang kamot kinsay sa kahayag taas ang kamot. O kanang wala ni taas og kamot kay baw na mo kangit-ngit na sila. Anong wala ni taas og kamot? O usbo na pangutana kinsay naa nagpuyo sa kahayag? O, taas ta. No? Ang kanang ana lang napana sila sa landong. Kay dili man sila confident, no? So may igsuon pero tan-aw nato gani sa tong kinabuhi. Bisan mo ingon tanata sa kahayag pero naay panahon nga naa sa das kangit-ngit. Amen. Nganuman, dunay duha ka klase nga kangit-ngit sa atong kinabuhi. Una, ang kangit-ngit tungod sa sala. Oh, kinsa may wa nakasala kuno diri taas ang kamot. Si Mama Mary ray mo taas og kamot kay gipanamkod man siyang walay buling sa sala. Pero kitang tanan nakasala mo naa ta usahay sa kangit-ngit, no? Kay sa matag higayon nga kita nakasala, kita mitalikod sa kahayag. No? Kay kung makasagay ta mobuhat ganig sa ang usa ka tawo, di gyud niya ipadayag sa hayag. Amen. Oh, ako example gani nakadungog ng mga kung mo chismis ganita, kanang ipadungog ba na nato sa tawo nga atong gichismis? Di ba magtago-tago ta. Kinahanglan wala siya. Kung mangawat ka, no? Ako nakapangawat mangyud ko sa unas bulsa sa akong papa. Ako ba ipakita niya nga mukod ko siyang bulsa? Dili, magtago-tago ka. O sa inyong tindahan, amoy tindahan, mangupit mo sa inyong halin. Ipakita ba na ninyo sa inyong mama? Dili, magtago-tago, pati yun pa ang suga para kangit-ngit. Kung mga bit, for example, mga bit, nagdit-dit mo sa imong kabit, ang amsag ipakita nimo sa asawa o sa bana atong imong kauban, dili. Adto gyud mo sa lugar nga walay nakailan ninyo. Muna, kung makasala ganita, diha gina sa kangit-ngit or sa tago. Amen? Nga ikaduha, nga klase sa kangit-ngit mga igsuon, muna gitawag natog kangit-ngit sa kalag. Dark nights of the soul. No? Not necessarily ng epekto ni sa sala kay usahay bisan sige tag simba, sige tag kumpisal, no? Faithful ta sa pagsunod sa pagtulunan sa Ginoo sa simbahan. Pero nganong naay times nga makabati ta og hawang sa atong kasing-kasing. Naka-feel ba mo ana usahay? Kanang usahay dry kay atong prayer life bisag kung saan og load og ampo, walay lami iampo, walay lami isimba. No? Ka-feel mo, murag wala ang presensya sa Ginoo sa tong kinabuhi. No? Ayaw kahadlok igsuon, nga naman, kay bisan ang mga santos naka-experience ni ana. No? Ang ni-coin ana nga term, Dark Nights of the Soul, usa ka santo, si San Juan de la Cruz, Saint John of the Cross. No? So bisan di mga santos, in fact, si Mother Teresa of Calcutta, kailan mo niya? Wala. Sikat kina si Mother Teresa, di ba? Sa iyang works of charity. Mutabang si sa mga poorest of the poor. Katong wala nagimulingi mo na iyang tabangan. No? Pero after sa iyang kinabuhi, na-discover sa iyang mga letters, nga sa iyang mga suwat, nga naka-experience sa siyang dryness sa iyang spiritual life. No? So bisan di ay ang mga santos nga duol sa Ginoo usahay maka-feel og spiritual dryness, dark nights of the soul. So normal na mga igsuon, ayaw kahadlok. Ngayon sa may atong buhaton mga igsuon kung naata niining mga gutlua sa atong kinabuhi. No? Ang teknik mao nga, dili ta mubiya sa pag-ampo. O ganong gialaw man ni sa Ginoo mga igsuon, tungod kay iya tang gitest sa atong spiritual life. No? Nga gusto niya mas mulaw pa ang atong relationship ngadto kaniya. No? Kay wala naman ta nakontento sa present nga relationship nato sa Ginoo. Sumustrive pa ta sa mas lawom pa nga pagkighiusa ngadto sa Dios. Muna dili gyud ta mobiya sa atong
pagampo. Bisag walay lami iampo, bisan feeling nato walay meaning ang atong gibuhat, magpabilin gihapon ta diha sa pagampo, diha sa pagsimba. No, just be present. Just be there. No, niya kakaron, ari lang. Ampo lang gihapon bisag kanang naay something sa imong kasing-kasing nga hawang. Kay nga naman, kay sa kung consistent ta pirmi diha sa atong prayer life, eventually ma-realize nato nga naaraman di ay ang Ginoo duol nato. Abi nato layo kayo siya, pero mas duol day siya sa atong gi-imagine. Amen. O later ma-realize nato nga nara ang kahayag sa Ginoo. Kita ray naglingi-lingi, kita ray nagpiyong-piyong, kita ray nawala sa focus ngano man. Nag-focus naman ta sa mga problema sa tong kinabuhi, no? Nakalimot ta nga naay gamhanan nga Dios nagtan-aw nato, nag-iwag kanato sa tong kinabuhi. Nag-focus ra ta sa kangit-ngit. Amen. So mga igsoon, permi unta natong hinumduman, si Kristo ra gayud ang matuod nga kahayag nga dunay gahom sa pagbuntog sa kangit-ngit nga atong na-experience sa atong kinabuhi. Nguna, maningkamot ta nga magpabilin ta pirmi nining maong kahayag, pinaagi sa atong makanunayon nga pagampo, pag-connect ngadto kaniya, ug ikaduha, paglikay nato sa sala. Amen? Karong February 2, unsa may pista? Unsa? Candelaria. Unsay dadto nato sa simbahan? Kandila. Muna manimba ta ha, magdalatag kandila. Nya uban managkot pa diha no. So nganong gibuhat man na nato, nganong na may kandila na naman tay suga Father, nganong magdagkot pa man ta diri mga iwag sa altar sa tong balay nga na naman tay suga. Kay kini nagpahinumdom ka nato mga igsoon. Unsa man si Kristo mao ang kahayag sa atong kinabuhi. Amen. O kita, isip sa musunod ni Kristo, mga binunyagan, muambit usab kita niya ng maong kahayag. Nga kita, mudanag sad dinhi sa kalibutan. Unsaon man nato pagpadanag? Dili pinagi sa foundation sa imong naong nga puti kaayo, lagom kay kag tangkogo ni imong naong puti. No, kundili pinaagi sa atong kinabuhi nga musidlak kini kay kita nagsunod kanunay sa kabubuton sa Dios nga atong amahan. Amen. So atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kay Kristo iyang anak na bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubo, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Si Jesus ang kahayag, mianhi sa kalibutan aron pagdanag sa kangit-ngit, sa sala ug sa kamatayon. Dadto nato karon ngadto sa amahan ang atong mga panginahanglan. Puno sa paglao moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan makanunayong mutuman sa misyon nga gisangon kaniya sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Nga sila nga misanong sa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso, magpabiling matinud-anon sa ilang mga panaad ngadto sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Nga sila nga nangitag kapasayloan sa ilang mga sala, makaplag niini diha kang Kristo, pinaagi sa sakramento sa panaghiuli, magampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton, makadawat sa makaalim nga gahom, o pasaylo ni Kristo, pinaagi sa sakramento sa paghilog, magampo kita. Ginoo kaluy-i kami.
alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Ngay mo untang isipon nga takus umapuslanon alang kanamo, ngang halang Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, kaluyi kami. Ngang mga matuohong mihalina, makasulod sa langit nung puloy-anan, magampo kita. Ginoo, kaluyi kami. Mahigugmaong amahan, tabangi kami nga amo kang higugmaon labaw sa tanan. Sa among pagsunod sa imong anak si Hesukristo, malaumon kami nga mudangat niya ng maungging harian. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa yaman, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga halad, nga sa pagsantos kanamo imo untang itugot nga magluwas kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Naanausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat, nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon, nganha ni anang himaya. Tungod niini, ginganlan kami karon nga piniling kaliwat, harianon nga mga pari, lungsod nga balaan, ug katawhan nga iyang kaugalingon, aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangitngit nganha sa matahumong akahayag. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, o Banileo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong Amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Nasa kanila. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili po angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Kristo gamping kanato man. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako,
ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot ka namo, nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Iduko ang inyong ulo alang sa bendisyon. Ginoo, panalangini ang imong katawhan ug santusa sila aron sa paglikay nila sa dautan, makakaplag sila diha kanimo sa katumanan sa ilang mga tinguha. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang misa, dadaang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.